Happy Monday evening nga natong tanan. Binalangga binati ang mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. Malipay kami kanunay nga moabot na sabning mga adlaw, Lunes, Miyerkules, Biyernes. Kada semana kay magkauban usab kami kaninyo sa pagtuki sa atong lesson sa makover ni ining milabay ng adlaw. Kuyog sa ato ang pagtanaw karon sa gihapon ng atong community quarantine bodies diri sa South Philippine Conference ni adini si Dr. de la Cruz o si Pastor Dan Palomares. Sa di pa tamatos unahan mga igsoon, amo kami dapiton so sa kapinasay nga pagampo, magampo kita. Amahan nga balaan, salamat kaayo. Ganining gabi una imo kami gipadangat ini mataknaa, dagkong buhi, uban sa imong mga panalangin pagtipig, ug bisan unsa man ang amo kahimtang karon, amo kining gitugyan kanimo. Karon imo kaming kuptan sa hugot paagi. Ginoo ablihi among kasing-kasing ug unahuna. Among tun-an kining usa ka puno sa paglaom nga suhito sa amo eleksyon. Kung na-depress kami sa labay nga mga episodes, karon may paglaom ang imong katawhan sama sa nitabo kaniadto. Salamat nga ikaw mutubag sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Unahon nato kadali mga kaigsunan ng atong pagpanimbaya. Pastor Dan, palihog. You have the privilege to do it first. Thank you very much, Pastor Hes. Atong gipanimbaya ang tanan natong mga kaigsunan din sa Cagayan de Oro City. Di nahimong pribilehiyo kita tungod kay naglanog-lanog dinhi ang ato ang Channel 25, ang ato ang local antenna ug ang atong Channel 17 sa atong Parasat cable which covers not only Cagayan de Oro but also the entire Misamis Oriental. Apil na ang atong mga kaigsunan nga naa karon din sa Camiguin Island. Si Pastor Julie ngatong naghatag na to og info nga ang atong mga kaigsunan karon na gyud nga nagsunod sa to ang Takna sa Pagtuon. So ala sa atong mga islanders no, lockdown sila sa pagkakaroon tungod kay medyo giampingan gyud nila ang ilahang panglawas pero wala sila ma-lockdown sa oportunidad nga sila naka-connecta dinhi sa South Philippines sa Hope Channel o unya kabahin sila sa pagpapinaw sa Takna sa Pagtuon. Atong ilibot ang atong greetings ngadto sa North Eastern Mindanao Mission, dagan kita ngadto sa Davao Mission, Northern Davao Mission, Southern Mindanao Mission, tuyo ka nga ni sa Central Mindanao Mission. Di na din ang daghan natong makaigsunan sa Valencia City nga karon online o una nakig-uban kanato. Lugsong ta ngadto sa Western Mindanao Conference ug Zamboanga Peninsula Mission. Kamong tanan among giabi-abi og malipay mi nga kamo naghatag gyud og signal nga naa mo nagsunod sa Takna sa Pagtuon. Ang Diyos magapanalangin kanindong mayang gabi. Doc Ray. Yes, salamat Pastor Hes. Happy Monday evening kaninyong tanan mga kapaglaom. Gusto na akong itimbaya kining ato ang mga viewers sa ato ang YouTube channel sa Hope 24/7 mga kapaglaom. Aniha din si Brother Adriano Dulay. Salamat po sa live view. Magandang gabi po sa inyo. And si Noemi Milyapis, amen. Ingon pa niya dinhi. Si Rebecca Albiso, good evening everyone. Ingon pa niya. O kining atong kanunay gyud guay puwas nga nagasunod sa ato ang mga programa dinhi sa Hope Channel. Mao si Esther Gansberger gikan kini sa Queensland, Australia. Mausab si Novi Jem Mahait diha sa ato ang Yok FM 92.7 diha sa Leyte. Naglanog-lanog kuno ang ato nga tingog dinha sa mga FM radio loud and clear. Happy Monday sa inyo tanan mga listener nining si Biyahanan. O niapod si Angelina Ferrer. Good evening tanan mga kapaglaom. Si Lucia Moring watching from Tagum City. Si Ana Lea Kaagay o si Hoyda Reston, Jenlyn Repaso, maayong gabi, mga kapaglaom, og si Lara Saguban. Good evening mga pastors, greeting to my mother, Edith Saguban. And please include her in your prayer tonight. Good health always and safe. Maayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom. Amen. Salamat kayo, Dr. Pastor Dan. Atong basahon kadali ang atong mga viewers nga naa diri nakalag-in sa Hope Channel South Philippines official Facebook page mga kaigsunan. Nadiri si Dr. Calvin Batislaon, si Sisa Montes Barrientos Beltran, ako gining kauban nga kinakusgan kaayo sa singing group kanhi sa Mountain View College. May gabi kanimo Sisa.
Si Ma'am Ann Gabasag is joining us tonight. Dexter Aguilar Adiser Laguda is also joining. Niya din si Carlos Amor Baladares is joining also. Niya din si Brother Jun Salvador Langurayan Jr. Salamat gid kayo sa mainiton nga pagsuporta sa Hope Channel sa Philippines. Baby Sian Liamar, nanonood po galing sa Muntinlupa City. May gabi kanimo igsoon. Niya din si Sonia Tekin, Ma'am Linda Bana, sa Japon gikan sa Pagadian City. Josefina Istoso Kalunsag is joining us once again. Ana Faith Luzada Asube, Weekdays Oropiesa is joining. Si May Pakansa, si Ruth Requina, si Ma'am Edith Obregon Saguban, na din nagtanaw. Gipag-greet ka ganina siyang pinalangga nga anak is joining us tonight. Ma'am Edith, hello kanimo. Si Ma'am Ruth Sim, si Pastor Albert Gupit is also joining tonight. Si Ma'am Lydia Ola, si Ma'am Miriam Eratso Orge, niya din si Frederick Quisado, may gabi daw, nganhi ka natong tanan. Si Amor Goret Abadilla, gikan sa Samal Island. May gabi ka ni mo igsoon. Si Elizabeth CG Armamento, si Ma'am Elizabeth Armamento, buenas noches. Kanimo diha, Ma'am Elizabeth. Malipayon gid mi nga ka kanunay nagsunod sa atong mga program sa Hope Channel South Philippines. Si Florida Cummins from Dimingag, Zamboanga del Sur, Ruth Requina, nga din sa Santo Tomas, si Ma'am Erlinda Huxon is joining, si Esther de los Reyes, de los Santos, o si Neil Grace Baer Salubre. So we cannot mention all your names, mga kaigsunan, otherwise mahurot ang atong oras sa atong pagtuki sa atong lesson. Muadto ta sa atong discussion, mga kaigsunan. Yes, Doc Ray. Gusto gina ko nga mo redeem ko sa ako ang kaingon. Gusto na ko i-greet si Brother Raul Amba diya sa Kidapawan sa iyahang belated happy birthday. Kagahapon nun tani siya, wa kaapas ang iyahang nga text sa dihang nga namin sa Let's Pray Pilipinas. Happy birthday, Brother Raul. Gikan kini si imuhang pinalangga nga asawa si Ma'am Sheila. Yan, apoy ulitaw diha sa Davao City, mga kaigsunan, si Longlong Piamonte. Happy birthday kanimo dong. God bless you and stay good and be the inspiration of your parents always. We are praying for you continually. So mga kaigsunan, anita sa itong lesson, sa ato na nisgutan kaganina, puno nis paglaom, we transition from a world of chaos and hopelessness gikan sa Pangulo ni Hari nga Ahaz, mga kaigsunan. Apan bisan pa sa iyahang leadership, makita nato nga ang Ginoo dili gyud mubulag, bisan pag ang iya mga katawhan surrender na, di na sila muila sa ilahang magbubuhat. We are being promised sa ilang panahon kaniya ito, mga kaigsunan, nga moabot ang halangdon nga prinsipe sa kalinaw. Mao na itong title karong si manahona. We'll take a look at that. Pastor Dan, palihog ihatag ang pasiunang mga pamulong sa atong lesson karong si manahona. Salamat, Pastor Yes. Sa akong obserbasyon, mga kapaglaom, kanabitang busog gani kayo ta. Ug niya maghisgot ang uban o balita nga adunay pagkaon nga umalabot. Dili na ito na ginabali-bali. Kaya nga naman, busog manggug ka. Kanang naakas kalinaw, ug niya hisgutan ka nga nay umabot nga kalinaw, alang ni mo dili na siya relevant. Kaya nga naman, naamakas kalinaw. Pero kung naakas kasamok, naakas problema, ang tanan nga naas imong luyo, kilid, at ubangan nimo, kanunay lang nga kangit-ngit, kagulanan, mga pagkawala sa paglaom, unya, hisgutan ka og kahayag, hisgutan ka og paglaom, hisgutan ka og kalinaw, alang kanimo, kana usagyud ka welcome nga inonta panghuna-huna og tanyag gikan sa gawas o kung asa magaling ka na gikan. Mga kapaglaom, mga atong leksyon karon nga semana, mao ni siya ang kahimtang diin ang atong Dios iyaha pag yung gi-extend ang iyahang pagministeryo ngadto sa nasud sa Huda nga sa ato nagikahisgutan sa miaging nga semana, parte na yung pagkabail sa ilahang kasing-kasing, hinggahi na yung maayo nga muna giingon kung pangutan o nimong statement ni Adalit Commander Lahi, matud pa niya, kini mga tawhan ng ngit-ngit pa sa alkitran, ang kaugmaon sa ilahang spiritual activities, mga kapaglaom. Pero ang nahitabo din the prophet Isaiah continued his ministry, continued his consolation, his comfort for
the people of Judah. Unsa may nahitabo karon? Kung mo transition ta mga kapaglaom, no, gikan sa Isaiah chapter 8, niya mo ito sa chapter 9, ang first few verses din nagahisgot og paglaom. Karabi taong, sa una, galisod mo, na umaabot nga kahayahay. Sa una, wala mo'y bugas, na umalabot nga kaabundansya. Sa una, naamos kasamok, na umaabot nga kalinaw. And this discourse, mga kapaglaom, culminates to verse 6, which is the key text, alang kanato, ni ini nga simana. Nag-ingon din ang New King James Version, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace." Actually, gipaulahi din yung makaisunan og litok ang Prince of Peace. Kay in kaso nga makalimot ang tagahuda, kung unsa to ang iyang description, malimtan nila nga siya ang kahibulungan nga amahan, siya ang kahibulungan nga magdala og uban pa nila nga mga alibyo. Ang pinaka-anindot nga balita mao nga sa katapusan nga dila o nalitok sa dila ni Prophet Isaiah ug sa lanog sa iyang sulti mao nga ang bata nga mahimugso, which points to Jesus Christ, naa niya ang kagahom sa pagdalit ug kalinaw ngadto sa nasamok nga nasod sa Huda. Now, kung imong tan-aw ni mga kapaglaom, gihunahuna nila nga this could be probably the son of King Ahaz, who was Hezekiah, who also became a king thereafter. Pero dili ni siya mga kaigsunan. Tataw kayo ni siya nga kung imo ni siyang isumpay-sumpay gikan pa sa atong leksyon sa miaging simana, mao ni siya actually ang the Emmanuel, the God who is with us. Og sa diha nga mi abot na gid ang iyang fullness of time, kung tan-aw nimo mga kapaglaom sa mao nga tagna matingala ka, there was a certain town of Judah mentioned by Prophet Isaiah, and that is the town of Galilee, mga kaigsunan. Nga kung mao ni siya ang kumbaga dinhigyod ang kasamok, murag nahimos ko ni siya nga battlefield by the time nga mura ba ni siya, kung sa Pilipinas pa mura ni siya bataan ba, korehidor ba ka, nga dili bitaw nimo malimtan tungod sa history sa ilang pagtibisog. Pero nag-ingon ang propeta nga kini siya nga dapit mao ni siya ang pagataak-taakan unya sa usa nga matawo nga mao si Ginoong Hesukristo pagkatahom kaayo sa saad, mga kapaglaom. And that promise would not only be for Judah, but such promise is also addressed to all of us. Amen. Salamat kayo, Pastor Dan. Doc Ray, Yes, sa mga points. Salamat, Pastor Hes. Kung atong tanawo na mention kaganiha nga ang mga katawhan sa Ginoo, naglakaw sila sa kangit-ngit. Kung atong tanawo ng Isaiah Kapitulo 8, labi na sa versikulo, nag-ingon din versikulo 20 padulong sa 22, makita nato mga kaigsuunan o mga kapaglaom ang description sa mga katawhan nga mutalikod sa mga pulong sa Dios, magtalikod sa mga pahimangno sa Dios, mutalikod sa mga pagtawag sa Dios, ug mutalikod gikan sa pagluwas nga gitanyag sa atong Ginoo. Mao na igdidangtan sa maong katawhan sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi sa atong lesson, God's people walk in darkness mainly because they ignore and reject the prophetic word of God. Og na-mention kaganiha ang fulfillment sa mao nga saad nga Emmanuel, God is with us. Dili lamang sa panahon sa mga katawhan sa Ginoo na itong unang panahon, apan nalambigit bisan pa ang atong kapanahonan karon, mga kapaglaom. Mao nay hinungdan nga kung unsa ang ilahang kasinatian kaniadto, sa dihang ilahang gi-reject ang pulong sa Ginoo, sa dihang ilahang gitalikdan ang pagtawag sa Ginoo, nahimong mangit-ngit ang ilang kasinatian, mangit-ngit ang ilahang naagian, walay mga kalinaw. Kung nahitabo kaniadto, mga kapaglaom, sigurado posible pud na nga mahitabo kanato sa diha nga atong talikdan og palingog-lingugan nato ang pagtawag sa Dios
labi nagtalikdan nato ang iyang mga pulong. So makita nato dinhi mga kaigsunan nga isa sa author nga nagingon nga tough times never last. Only tough people do. Katuramang yun magpabilin nga malig-on sa pag-alagad diha sa Dios mao'y makalahutay. Inuman na to nga sa panahon sa katapusan ni ining kalibutan na those who will remain faithful kadto lamang magpabilin hangtod sa katapusan mao ra gyud toy makaangkon og kaluwasan. Ug mo ni makita nato mga kapaglaom nga there is always end kaning mga kalisdanan nga atong magian samtang kita nag-alagad sa atong Ginoo. Yeah, salamat kayo, Dr. Ray Pastor Dan. Kining prinsipe sa kalinaw mga kaigsunan na gisaad, di gini mahitabo nga mao ni ang katumanan diha sa anak ni Hari Ahaz nga mao si Hezekiah. Gumikan kay sa mga descriptions nga naapil din ni mga kaigsunan. Gawas nga siya matawag nga Prince of Peace, dili gyud siya magsilbi nga i-apply nimo sa usa ka tawo kanang gitawag nimo Eternal Father, Almighty God. Di gyud na nimo pwede nga itapil nga tribute sa usa ka tawo mga kaigsunan. Otherwise, it would be Greek mythology. Nga sila mutuo sila og mga tawo nga nalatnan og dugo sa mga Dios-Dios. So posible rin na nga mo exist mga kaigsunan. But these people, as God's chosen people, nga kahibalo sila sa fundamental principles, mahitungod sa existence of one true God, mga kaigsunan, they have the idea that this Prince of Peace pointed to someone else, and it would surely be the Messiah. Kung natong lakturon, mga kaigsunan, ang nagligad nga mga panahon, hangtod sa panahon ni Kristo, He actually made a fulfillment through prophecy, mga kaigsunan, sa iyahang persona. But definitely, in the immediate context, makita usab nimo dinhi nga kining mga northern kingdoms nga lakip diha ang Galilea, mga kaigsunan. Kay kung nimong tanahon ang mapa diha sa Palestina, ang Galilee is north beyond pagani sa Samaria, mga kaigsunan. And in the New Testament times, Jesus unfolded the fulfillment of such prophecy dinhi sa Isaiah Kapitulo 9, mga kaigsunan, when He performed His ministry. Siguro subras katunga sa iyang panahon nga more than 3.5 years ministering after baptism and prior to His death, mga kaigsunan, were all spent in the vicinity of Galilee, mga kaigsunan. So makita nimo nga by prophecy si Kristo gitagna ingon nga prinsipe sa kalinaw, pag-abot niya, mga kaigsunan, natuman kadtong tanang gisulti. Labi na gyud sa mga kanasuran nga napuno sa dulom ug kapait ug kaparutan, mga kaigsunan, for so long a time. Hilabihan gyud nila pag-agulo ug pag-antos, mga kaigsunan, losing their identity as to who they used to be nga mga katawhan sa Dios. And yet, when Jesus came there, napukaw sila, mga kaigsunan, nga bisan tuod ug nawala na silang panumduman ang saad sa malabot nga Mesiya, nahatagan sila bag-ong paglao, mga kaigsunan, kay didto kanila nagpakita sa iyang kahayag, kaluoy ug labaw sa tanan, kalinaw nga langit nun, gikan samahan sa diha nga si Kristo nagministeryo ni ining dapita, mga kaigsunan. So pagkanindot nimong palandungan nga bisan sa panahon sa kasub-anan, bisan sa panahon sa kasamok, labi na gyud sa kung pananglit ikaw mooy taglawas karon, mga kaigsunan, nga naa ka sa distress, lisod kayo nimo tutukan ug ipalapos ang imong panglantaw sa unahan sa maayong mga butang nga gitagana sa Dios alang kanimo. Sama pananglit, naa kay anaa ka sa kasinatian sa pagbangutan, ingnon mo na nga igsuon ni aramis imong kiliran, nagampo mi kanunay kanimo, ang Ginoo adunay maayong plano. How will they understand that? Nga sa ilang kasamtangang pahitabo, naaman sa ilahang atubang ang patayng lawas sa ilang mahal sa kinabuhi. So most likely, it would be so hard for people to understand better things ahead. Pero abi ninyo, mga kaigsunan, ang Ginoo, siya mo'y naglantaw ibabaw ni ining tanan. Kung baga kita nga naa diri sa samok, kita nga naa diri suliran, di ta kahibalog unsay big picture
But God, who is from a distance looking at what's going on sa atong palibot mga kaigsunan, nagkatawa ang Ginoo sa atong mga kabalaka. Kay nganuman, daw di ta kasabot nga may solusyon ang mga problema. Pero alang kaniya mga kaigsunan, time will come that we shall all enjoy unsay wa nato ma-enjoy sa kasamtangan. So ingunana ra gid atong challenge mga igsoon nato lang yung kupta ng Ginoo sa iyang mga saad alang kanato. Back to you, Pastor Dan. Doon ay usa ka magsusulti nga matod pa niya. Peace is an elusive dream. Kini kunong kalinaw mga kapaglaom, usa ni siya kadamgo nga danlo bitaw kayo pangitaon nga nang idlas bitaw kayo, idlas paspantat. Kaya nga naman, ang atong kalibutan mga kapaglaom kunin mong tanaon, no? The world spends millions of dollars o sa man nga mga currency just to have peace, no? Within sa iyahang nasod o sa iyang connections nga to sa uban nga mga nasod. Pero mga kapaglaom, nahinumduman na to ang gihatag din ng illustration sa atong author nga kadto bitawng nag-supervise sa paghimo atong bomba nga hagbong dito sa Nagasaki ug Hiroshima katong gitawag atomic bomb nga si Dr. Robert Oppenheimer. Actually gipatawag to siya murag dunay sa Senate hearing o niya gi-interview siya dito unsa man ang mga pros and cons aning bomba nga atong buhian, atong himuon. Then dunay usa dito ka senator nga nangutana nga unsa kay posible ana nga dipinsa anang bombaha nga devastating yung kayo kung buhian na siya. Gani ang resulta mga kapaglaom sa diha nga gibuhian kini halos duha syudad didto sa Japan, ang Nagasaki ug Hiroshima nga halos nahulog kining tanan. Pero ang tubag ni Dr. Robert Oppenheimer, simple lang kayo. Yun siya ang kalaban aning bombaha, ang pagkontrol ani sayon lang kayo is the word peace. Now, sa diha nga niabot si Kristo makaisunan, he confirmed the fact that he was the one that would provide peace for the world. Ihagin ang gidiskurso na sa libro ni San Juan, mingon siya, "My peace I give unto you." So ang gigamit niya makaisunan nga description, dili others peace, dili the world peace, kung dili na siya, ang iyaha nga kalinaw, iyang ihatag nganhi kanato. Nga kini nga kalinaw matud pa, wa pa ni siya mailhis kalibutan. Buti pasabot mga kapaglaom, bisag makadungog tag mga buto-buto, bisag makadungog tag adunay nag-agulo, kay wa na sila gikaon. Kung ang usa ka tawo nagasalig kang Ginoong Hesukristo, ang kalinaw iya gyapon mabatnan kay ngano man, this kind of peace that comes from God is not dependent upon the events in your own circumstance and in your own place. Sa to pa, naghilak ang kalibutan tungod sa hadlok sa like the pandemic, tingali sa umabot nga crisis like political crisis, uunsa man ni siya nga klase, economic baka. Pero sa diha nga naa nato si Ginoong Hesukristo, gi-confirm niya. And this is an assurance for all of us. Tingnan naman, during the time of King Ahaz makaisunan and during the time of Prophet Isaiah, wala man to ebidensya. Because that time, the event was still forthcoming. Pero sa diha nga si Kristo ni abot na, ug unya gi-mention ni kaganina ang Galilee, which was mentioned by Prophet Isaiah, dito gid nagtaak-taak si Kristo makaisunan sa unang mga katuigan o mga adlaw sa iyang pagministeryo. Then iya na yung himo ang usa ka conclusion. And that was the sealing statement nga niingon siya gid ang nagdala sa kalinaw. The Prince of Peace indeed is Jesus Christ. And that peace will be ours mga kaigsunan sa diha nga atong maambitan ug maangkon siya sa atong kinabuhi. Amen. Thank you, Pastor Dan. Doc Ray. Yes, salamat Pastor Hes. Peace be with you, mga kaigsunan. Shalom. Kay nga naman mga kaigsunan nga ako na siyang gisulti. Ako ning gamiton ning kanunay nga ginagamit ni Pastor Dan nga ilustrasyon sa magtiayon. Aron kuno nga maangkon ang kalinaw ug pagsinabtanay sa magtiayon, supaka imong asawa kanunay. Mo man gibuhat kanuan. Kay moingon ang asawa nga maglaba ko, supakon man sa bana nga ayaw, ako ilaba. Di wagi kagubot. Maglungag ko, ayaw kay ako ilungag. Di gisupak permi. Pero sa kinabuhi ni Kristo mga kaigsunan,
ang pamaagi sa mga pangulo, sa mga relihiyon, yatong tungura, nga siya nagministeryo, mga kaigsunan, taliwala sa mga, makita nato, kagubot sa espiritual nga kinabuhi, kay pagkadaghan namang mga balaod ang ilahang gibuhat, gisupak tanan ni Kristo, pinaagi sa paghatag niya sa insakto nga pamaagi sa pakigrelasyon diha sa ato nga Ginoo. Muna hinungdan, mga kaigsunan, nga He was called wonderful. Kung atong tanawon ang background niya na, ang meaning niya na, He is a miracle worker. Nga kana bitaw mura og makita nato nga wa nay kasulbaran, but in God there is always a solution. Tanawa ra gud ninyo, bisan ganing patay, iyan ang gibanhaw. Masakiton, iyahang ayuhon. Ang mga problemado, iyahang tagahan og kalinaw, because He is not only a miracle worker, but He is the Prince of Peace. Tanawan ninyo, balikan ako, katong babae nga nadakpan, nga nakigilawas, inanak. Batuho naman siya kay mo man ay mando sa balaod. But because Jesus is there, the Prince of Peace, wag ginahitabo nga pagbato, wag ginahitabo nga pagpatay sa maong babae, because iyahang gigamit ang iyahang pagka-Prince of Peace, kay iyahang giingnon, o kinsa may nay, way sala ninyo, sige, may unang labay og bato. Halos tanan nila mga kigsunan, o tanan yun sila, naglakaw ra, wag gilabay og bato, because Jesus is always a miracle worker, a Prince of Peace, and He is also a mighty counselor. Muna nga, naagani kay suliran igsuon. Ayog dad sa bisan kinsa. Ayog dangop didto kay tiglat pileser. Dangop ngadto sa Dios. Kay tua ang kasulbaran sa atong mga suliran. Matakdan ganit ang balatian. Ayog adtong bisan asa lang diha. Sa tong term nato dinhi, mananambal. Mananambal. Ato ta sa tinuod nga mananambal, mga kaigsunan. Kay kana way lain kun dili Jesus is the mighty healer, mga kaigsunan. And siya'y tinuod nato nga mananambal niini nga kalibutan. So dangup ta niya, He is not only a healer, He is a miracle worker, and above all, He can give you peace amid trouble and uncertainty. Amen. Mga kapaglaw. Yeah. Kung imong tanawon sa popular nga society, mga kaigsunan, na nahitabo kaniadtong siglanon sa Irian Jaya. Doon ay usa ka missionary nga miduaw didto, mga igsoon, o naniid sa ilahang tribo. Ang ilahang tribo, puros gini mga, akong mag-tribal war sila, mga kaigsunan, ang ilang ginahimo is makigamigo sila dito sa pikas nga tribo, aron kung madaog na nila ang kumpiyansa sa pikas, ay hapas mo traidor. Kulba gid kayo nga kinaiya sa mga tao kaniadto. Gani, as a missionary, sa diha nga iyahang gi-share, mga kaigsunan, ang sugilano ni Judas nga iyahang gi-traidor sa Ginoong Hesus, automatic ilag yung gipakabayani si Judas, mga kaigsunan. Up until during their tribal wars, mga kaigsunan, ang ilahang ginahimo didto, ang amahan sa pikas nga tribo, dadon niya ang iyang anak, pero drama ba nga dula. Dadon niya ang anak, ihala dito sa pikas tribo, pero ang taga-pikas nga tribo, ang iyahang mga kauban sa tribo, mugukod sa iyahaon niya, bakwion tong bata nga iyahang itunol kunuhay. Murag gesture lang nga panghuraw sa pikas nga tribo. And then another one from the opposite tribe, mga kaigsunan, would do the same. Uros na gid nila huraw, aron lang gyud mupalit sila og kalinaw, mga kaigsunan, up until there was one local peasant nga ngiyahang anak, iyang gidagan, mga kaigsunan, 6 months old, aron iyang ihalad sa pikas tribo. Nigukod ang iyang asawa nga nakalimadmad nga wa na diha ang anak. Pero samtang nigukod ang iyang asawa, na bulasot siya lapok nga gahong, mga kaigsunan, wa gyud niya mahiap siya ang iyang bana. Hangtod nga ang usa ka peasant niabot didto leader sa pikas nga tribo, niingon siya, "Take my child." Pagkahibalo sa pikas nga tribo, mga kaigsunan, nga dili tiaw ang iyang paghalad sa iyang anak, dili pakitang tao, mga kaigsunan, niingon ang pikas leader sa tribo, niingon siya, "Then
this is a great gesture of peace gikan sa inyong tribo. And that begins the most beautiful story of the peace child, mga kaigsunan. Usa lang ka bata nga gihalad sa pikas nga tribo ngadto sa pikas, ug ang panag-away sa duha ka mga tribo, mga kaigsunan, nahunong niadtong tungura. Amen. Kung imong tanahon, sa ato panahon karon, si Kristo, mga kaigsunan, mao ang peace child nga gi-offer sa langit aron madugtong ang panagpatukay sa langit ug sa yuta, mga kaigsunan, gumikan sa sala. Ug tuod man ang si bisan kinsa nga mudawat kaniya makaangkon og kalinaw diha sa ilang kinabuhi. Samtang atong padayonon pagtuki kining atong lesson ining si manahuna, mga kaigsunan, among buhing handom nga ang presensya ni Kristo mupuyo gyud sa atong mga kasing-kasing, maghatag siya kalinaw sa atong kinabuhi ug sa atong mga panimalay. Dinhi natapos ang ato ang pagtanaw sa atong lesson, mga kaigsunan. Pabilin kamo din ha. Musunod dayon ang ato ang bagong series which is entitled Let Freedom Ring. Doon na po tayo bagong speaker karong gabi na, mga kaigsunan, na itungod sa Public Affairs and Religious Liberty. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, hatag nato kang lukre ang panapos nga pag-ampo. Mag-aampo kita, mga kapaglaom. Gamahanan namo nga Dios niini nga Takna. Kalipay namo sa pagduol kanimo. Kay ikaw ang among Dios nga miracle worker. Ikaw ang Dios nga nagahatag kanamo kalinaw sa among mga kinabuhi. Ug tungod niini Ginoo dadun namo sa imong atubangan ang among mga kapaglaom, mga kahigalaan nga dunay mga lulan nga gusto nila maangkon ang kasulbaran. Aniya Ginoo si Eta Perez alang sa iyahang complete healing. Mausab Ginoo si Daven Villarta alang sa iyahang problema sa iyahang kasing-kasing ug anaasab siya'y problema nga pneumonia. Si Liam Austin Tautawan alang sa iyahang complete healing usab. Si King Ang alang sa kanya ang balatian nga kidney failure, palihog Ginoo ayuha siya. Si Marialyn Lopez nga na siya'y balatian sa iya nga utok ug kini anaa karon sa balay tambalanan. Palihog Ginoo duawi siya. Ug ihatag kaniya ang pagsalig kalinaw sa iyang kinabuhi. Mausab si Naida Bitantos nga tua sa London. Palihog Ginoo ihatag kaniya ang protection ug maayong panlawas. Si Dennis Solidad nga iyahang swab test ang resulta unta Ginoo among giampo nga man negatibo. Amo sad giampo si JF Brendemoen nga sa iyahang driving exam karong February 3 dito sa Norway, maangkon niya unta Ginoo nga siya makapasar aron nga makapadayon siya sa iyahang trabaho. Amo sad giampo Ginoo alang sa proteksyon ug maayong panlawas si Sister Edith sa Guban. Ginoo kining tanan gisalig namo nga imo ning pagatubagon sumala sa imong grasya ug kabubuton sa ngalan Ginoong Hesus. Amen.